Mga kabukid yan, dami diri ay mangga mga kabukid. Hapon may diri butong. Yan, mga kabukid. Yun nga pala mga kabukid, sa lahat ng atong mga may gugma o pagbati dirita karon mag-uban ta og kaon ng atong ginagmay nga salo-salo diri mga kabukid. Ito ang pinubri lang mga kabukid. Halin mga kabukid. Tungod sa atong kalisod na ron panahon. Wa natay kapalit og bugas mga kabukid, mao nga balanghoy na lang among dungagon mga kabukid. Siya nga pala mga kabukid, mao ni siya ang amo ang manager si Nibik. Kana bang di pura dita pildi ba? Istamber ba? Unsa imong kaistorya manager? Nakadunod-dunod kay nakadunod-dunod man ba? Papusig ng matagtar. Mao ni atong ipares sa ato ang dinungag na balanghoy mga kabukid kay umtay bugas.